Gawa sa mga report gikan sa mga barangay nakatutok ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office sa ilang monitoring system din makita ang 24/7 nga sitwasyon sa river channels ug coastal areas sa syudad. Kini aron makahatag og abiso sa katawhan labi na karong padayong nakaapekto sa dagan sa panahon ang trough sa Bagyong Christine sa Davao Region. Ani ang report ni Argil Relator. Gipakita sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang ilang monitoring system sa river channels o coastal areas sa nagadaiyang lugar sa syudad. Kini agig pag-monitor sa kondisyon o pag-usab-usab sa dagan sa panahon gikan sa Upland Barangays ngadto na sa downtown Davao. Pinaagi sa mga naka-install nga kamera, makita sa Operation Center ang sitwasyon. Busa, gilayong makamugna og anunsyo diretso sa mga komunidad. Anaa sa 21 ka mga siren nga dunay public address ang gimungtar sa strategic areas sa syudad. Sa maong pamaagi matud pa, maabisuhan na ang mga apektadong residente nga mubakwit una pa man ang pag-abot sa dakong baha. Mao ni ang dako kayong tabang sa mua kay para ato ding ma-address ug ma-analyze nato unsa dayo ang immediate needs sa atong katilingban nga pag-evacuate unya iprepara nato sila og mga areas nga safe unya pagkaon pod. Doon na say bagong kapasidad ang CDRMO. Sanglit ma-monitor na sab nila ang street flooding. Diin dunay sensor nga ma-detect ang volume sa tubig sa kadalanan nga mo-reflect ngadto sa ilang system. Magsilbi kining early warning kung unsa nakataas ang level sa tubig. The purpose ani para nga maghatag tag advisory sa mga motorist suman pa na itong mga warning. Adlaw Miyerkules, ana sa safe levels ang river channel sa syudad. Ingon man kalmado ang kadagatan, luyo sa trough sa Bagyong Christine nga nakaapekto sa panahon sa Davao Region. Apan nagpabilin gihapong suspendido ang klase sa mga Upland Barangay. Ilabi na kadtong nakasinati og kusog nga hangin ug ulan adlaw Martes. Sa assessment sa Davao CDRMO ni adtong Martes, dunay mga nadanyos nga istruktura og natumba nga punuan sa kahoy sa Barangay Baganihan ug Marilog proper sa Marilog District, Barangay Sirib sa Kalinan ug Barangay Tagakpan sa Tugbok District. Ang ato ang community wala man poy na igo og baha unya ang 6 sa river channels ug atong coastal kagahapon generally normal siya pero katong mga around 11 o'clock Martes sa buntag up to around 2 AM, medyo ni tungtong siya og alert level sa critical level kay katong mga tubig gikan sa mga bukid diri nagtapok na padulong sa may Tugbok down to Kalinan ug Talamo River. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.